Right. Asa na mga motor dire wala man ni turno bisan isa dire. Dapat nato sayo magturno dire kay mga pasahero ni manakay meron. Wa pa na ka turno? Awa kayo dito pa jud. Bagi ka Ayo. Ayo. Paabot po dire. Asa na kay butang motor? Dalang napita Brad. Ikaw may dispatcher diri no? Ako dispatcher ako titawag dire. Puno lagi na ron. Ay, ingnahan nga dili pwede mo bahada og kana isara kinahang ang nagakuan diri kanang pagmagyud. Lima. Oh. Awat pwede man na. Daghan na karon mabot. Sakto, kay ako'y nakauna. Sampakan gyud ni ron. Kanina rin ko si paabot-abot rin nga na yung motor no kani. May ikaw nakauna jud. Sige, pabutabot sa ako pasahero. Ako bitay nakauna. Papamampod. Dugaya oy. Kasi pasahero ba? Miingaw karong panahon na. May higa sa ako pukawak ko na pasahero ha. Away puli man na sige. Higday na sa debos. Pudyo tayo pasahero Ayas po. pasahero. Ingnahan nga kinahanglan po naka puno di ko mabiyahe di puno. Magulat ta pasahero kung isa ra kabuk. Kapoy kay sig paabot ba. Pudyo mga kuano. Dabaw. Wapay ni turno diri boss? Boss, na isa. Ha? Nakauna ng isa, nakapulong tulog man eh. Tulog? Oh. Sige lang. Ako'y sunod niya ha? Ay, ikaw sunod, sige, pwede ba na? Ilista na to sa kuano. Ako'y sunod niya. Backboard. Pait na kayong Number 2. Pait na kayong panginabuhi oy. Kuyawan ni mo service boss oy. Siyaret, pamaseroan ni mo. Ala day tagpamasayro ani kay may kuan ni panginabuhi. Salang sira taglaag. Pamaseroan mo, siyaret pa oh. Ha? Siyaret, pamaseroan. To, nag-CRF na. May nood. Tulog pa man ni nang tino, kapay pasahero pod, papasabot na kami mo. Asaro. Magalay. Dala na sa kuan. Balikan hon. Ligano na. Balikan hon na. Basta sa sunod ko niya. Beto lagi ka, natulog pa po ni. Kapay pasahero pod pa. Sunod ko niya ha. Sige. Mo, watch ako sakit kay akong tiyan. Musiya sa akong kadali. Ako na bantay din motor mo. Sa ni duwa-duwa tulo-tulo. Duwa-duwa ra. Depende sa makarga niya, depende pa sa mas. Kuha duwa lang ni. Dala mo ah. Duha lang. Lima man na niya. Balik ako. Sige boss. Musiya sa Excuse me dong, kana. Oy, ma'am. Ay, asa ka ma'am? Turno karon. Kani iya ma'am. Primero yung turno mo ni kadua ma'am. Oh. Mo ni first trip ma'am. First trip, eh? Diri ka mo sakay ma'am. Okay, mama ni una nakaturno ma'am. Murag taw-taw dong sa kuha. Tataw dong ma'am, tama kay magpaabot ko tagkaoban kay lima man ra yang kargahon. Sige, taw-taw dong po. Kulang pag-upat ma'am. Time pa asang driver ani. Ay ma'am, nag-CR pa kadali ma'am. Murag taw-taw ra jud kanay ma'am kay ikaduha mo kundi siya ma'am. Ay kanang pwede ko diri sakay. Wala ma'am, di jud na pwede ma'am kay namay nakaunag turno ma'am. Mintag permino rin turno ma'am, ikaduha na siya ma'am. Di jud na masugot ang driver ma'am. Bet mangguna ko ni nga motor kay taas bro niya. Sa mua kanang batsi kayo pero gusto gyud ako diri lang ako sakay. Di jud na pwede ma'am kay nakaturno mo guni ma'am. Man kung magpaabot ka ni ma'am, kailangan mapuno pa ni ma'am. Kung kasakay ka ni ma'am, pwede sa ikaduha na ka ma'am. Balag sa ikaduha lang ko. Excuse me. Nay nagtorno. Kinsa nagtorno? Ay ma'am, kanayang nagturno ma'am, pero merong first trip, second trip. Pukawan ako ma'am para makalakaw na mo. Asa ana nga motor? Kanayang nay natulog ma'am. Pukawan sa ko dali ma'am. Brad. Oh, Brad, nay pasero duha ka buk Brad. asa? Naro. Tara. Tara Brad. Duha ka buk Sige lang. Duha ka buk ni. Ay, nya na lang. Tara na. Mi kay napamigi paabot ba? Nya na lang ko. Di, mulag ka na ko. Mulag ka na ta. Ako gipaabot Sige, na para makabalik ko na yun. Kay Yan, lagi. basig napay laing motor no ba? Kadali lang ha. Kadali lang ma'am ha. Wait lang sa ma'am. Pandaron sa ako ma'am. High speed man ko ni siya ma'am nang kinahanglan niya. Igit siya. Ano na ma'am? Ay ma'am. Nya ra ko kay magpaabot sa ko sa driver ani oh. Pupu, nya ra ko. Dili kay kuan mulag ka naman ta nganong di man mo sakay sa kuang ako may nakaturno. Ma'am ali na mo ma'am. Ay ma'am, ano? Ma'am. Isa turno. Wapa ka pre? Wala na sila nanagay sila mo ato na kay. Sige. Ali na ma'am. Diri ra lagi mi kasi driver dire. Ako man ang kuan ma'am. Driver na ni ma'am. Oh diri mi. Ha? Diri lang mi. Dili? mi. Oh. Asa day mo? Ano like? Ay, pre. Bukid kita mo Kuan pa man ba? ka no. Second trip pa man kayo. Pre, di ba? Kuan pa man ka first trip pa ay second trip pa man ka no. Ikaduha ka. Oh, ako yung una. Ali ma'am. Ya jud ning. Oh, Sulawan, ako ang turno. sulawan. Ako ang turno ron. Ako ang turno. Dili lang mo ma'am. Ay diri lang mi. Diri jud mo kay first trip Di, ni ma'am. first trip man ma'am. Diri lang Hindi mi. pwede diya ma'am. Kusog ni ma'am ba? Ali na ma'am. Ali na ma'am. Sir, diri lang mi masakay sir. Masakay. Oh, sige. Ako lang sige tara ma'am. Ay sa pre. Pre. Ay sa. Ako ang turno ron re ba?
Ha? Ako ang turno ron. Gani. Boss, siya pang turno boss. Ako ang turno ba? Oh, tanaw dispatcher na to. Ako ang turno ba? Respeto sa nakauna ba? Di man mo sakay. Dili, bisan pa. Respeto sa nakauna. Dire mo ma'am. Ma'am, diri lang pa mo. Dire mo ma'am. Uni diri man. Diri lang. Ma'am, Tambok ko. Pre, Tambok pa, diri lang ni tambok. Okay. Uni. ayo pre. Ayo gingana pre kay. Makanaon ka sa ato ang pre. Tambok pa, diri lang. Labi atay amot Diri ka, pre. diri Labi atay amutan pre. Dili ko. Ay sa pre. Itangkin Ano mo. susi be? Ayo. Sige. Ay sa. Di, surround ta ni. Ako man ang una nga kuan, pero ako di ako na mabiyahe. Dili. Ganihara gyud ko ni, ganihara man ko dito. Sakay naman eh. Unsa man hindi ni mo muna ng pasahero. Ay sa pre. May naman kasi nabota. Ay sa. Palo nga sa. Pre, di ka na mai mo ba? Sige na dong, Kana, mag- dong. Magsuko gyud ta na pre. Pre. Pre, di ka na. Dito pre, ma pre.